Isang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog madag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, sanglit Domingo man karon mao naman ni atong naandan nga ang atong hisgutan ang unsa man ang mahisgutan sa tulumanon sangka sa katarungan o sa tulumanon pod kaganina nga atong nadungog o taman lang pod sa atong madumduman. Ang atong gibasihan no, sa atong pagpadayag diri mao ang pagsabot o interpretasyon nga universal o kanang Catholic o sa lain pod nga paghatag og kana pwede nato tawgon gali og version sa pagsabot sa Biblia o version sa kanang set o kana bang pagtuo kay kini si Veritas miyembro man sa Katoliko o naaman siya sa Katoliko may barugyod mao nga Katoliko nga pagsabot nga kini ato pong gitawag og authoritative interpretation. Kay kung ato gong subayon ng Biblia, duha ra man ni kaklaseng interpretation. Una kanang gitawag og private interpretation o ang ikaduha authoritative interpretation. Kanang authoritative interpretation nagkabase na siya sa interpretation sa kanang gitawag sa Biblia og pinadala o kanang gi-authorize nga mga tao no, diri sa Biblia o gi-authorize nga mga tao diha sa gingharian sa Dios. Sama ni Kristo authorize man to siya gikan sa amahan. Then si Kristo pod nag-authorize sa mga apostoles direktamente gyud nga namili. Then ang mga apostoles pod ga-authorize pod sa ilang mga sumusunod sa unsa mang paagi pinagis pagpandong sa kamot kanang gitawag na tug ordination. So kung kinsa ilang gipili mao na pod na ipinadala o gi-authorize na ang private interpretation kanang igo lang gabasa sa Biblia o mga nahisulat sa daang kasabutan ba o sa bagong kasabutan dayon ini kung unsay masabtan dayon mo wali dayon o mutuko dayog pundok mao na private interpretation. Ang sa Katoliko authoritative nakabase gyud sa Biblia nga giyon sa man pag
authorize ni Kristo ang mga apostol. Gipili gyud direktamente personal, di ba? Dayon ang mga apostoles pod nagpili og mga sumusunod pinaagi og ordination kanang pagpandong sa kamot. So kining gipang authorize mao ni sila ang kanang gitawag nato og may katungod yun nga mo interpret sa Biblia. Kanang gitawag nato og authoritative interpretation. Okay. Well, anhita atong hisgutan nga kuan. Kay ang pagtuong Katoliko gatudlo man nga ang Dios dili makita. Ang Dios dili makita. Pero ang namulong kaganina nag-ingon siya no nga dili na tinuod nga ang Dios dili makita. Kay naa may mga tudling sa Biblia nga ang Dios nakita sama atong si Jacob nakiglayog sa Dios. Nakita man niya ang Dios kay sao man niya paglayog kung dili niya makita. Di ba? Oh, then si Kristo pod makita. Unya, kung sa pato mga tudling kaganina nga it seems nga ang Dios makita. Gani napagalit to'y tudling sa Biblia nga naay kamot. Sa ito pa makita kay nagoy kamot. Niyaon sa may katinawan o interpretasyon nga authoritative o interpretasyon nga Katoliko ana. Unang-una, kanang pag-ingon nga ang Diyos dili makita, dili na kay gama-gama ra na to. Naagyo na sa Biblia mismo. Atong basahon no, sa 1 Timoteo 1.17. 1 Timoteo 1.17. Giingon, alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon, og dili makita ang bugtong Dios, kaniya ang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Tanawa, klaro kayo. Ang pagtulunan sa Katoliko nga ang Diyos dili makita, dili na kay gama-gama rin niya. Naagin na sa Biblia, no? 1 Timoteo 1.17. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon, og dili makita. Og dili makita ang bugtong Dios. So, ang pagtuong Katoliko wala masayop. Kaya naman sa Biblia nga ang Diyos dili gyud makita. Pero nganong naa may mga tudling sa Biblia nga si Kristo Dios man ka pero nakita. Dayon si Jacob pod nakiglayog sa Dios nakita. Well, ang pagtuong Katoliko ingon ani. Sa kinaiya sa pagka-Dios, timana na to ha, espiritu. Ang kinaiya sa pagka-Dios espiritu, dayon walay unod og bakog. Walay material nga bahin. Mao man na ang kinaiya sa espiritu, way material nga bahin. Way unod og bukog. Mao na nga sa kahimtang o sa kinaiya gyud sa pagka-Dios dili gyud na siya makita. Pero ngano man nga doon na may mga tudling sa Biblia. By the way, basig mo ingon mo unsa man ang sita sa Veritas nga ang Dios espiritu. Dayon walay unod og bukog sa tupa dili makita. Now, ang pag-ingon nga ang Dios espiritu nana siya sa Juan 4:24. Ug ang pag-ingon nga ang espiritu way unod og bukog nana sa Lucas 24 ba to? 38-39. Murag di ko kasigurado. Basig nalimot ko kay ato man kong gidiretso. Pero naagyo na sa Biblia nga ang espiritu way unod og bukog. Nahinom mo atong mga tao nga gikoreksyonan ni Kristo. Kaya na nagdahom sila nga nakakita sila ng espiritu. Unsay giingon ni Kristo gikoreksyonan sila. Ang espiritu way unod og bukog. Sa ito pa, way material nga bahin. Pero, inyo kong nakita. Sa ito pa, nakita siya. So, gikoreksyonan niya ang mga tao nga ang ilang pagtuo sa espiritu nga dunay unod og bukog. Di ba? Ang Diyos, wa na siya unod og bukog. Kay, wa man na siya material nga bahin. Nga sa laktod, dili makita. Pero nga naman lagi nga na mga tudling sa Biblia nga nakita. Daw nakita ang Dios. Unahon na to si Kristo. Nganong nakita si Kristo nga Dios mangha siya? Gawas sa Iglesia ni Kristo kay di mas lamuto nga Dios si Kristo, no? No, Dios mangha si Kristo. Nya, muingon man ta nga dili makita unya nganong nakita man lagi. Nakita si Kristo kay naaman siya kinaiya nga dili Dios. Unsa man kanang kinaiya nga
pagkatao. Kay Dios man siyang nagpagkatao. Sa iyang pagka-Diyos, dili siya makita. Kay wa ko'y unod ug bukog. Sa iyang pagkatao, nakabaton siya unod ug bukog. Sa to pa, duna siya'y kinaiya nga makita nga mao nang pagkatao. Dili kay ang pagka-Diyos gyud mo'y nakita. So mao na no, kay lahi man ang kinaiya ni Kristo isip Dios ug lahi pod ang iyang kinaiya isip tao. Sa iyang kinaiya isip Dios way limitasyon. Nasayod sa tanan matud pa sa giingon ni Pedro diya sa Juan 21:17 nga si Kristo kuno nasayod sa tanan, kinaiya ra man sa Dios, di ba? Di mo na kinaiya sa tao kay ang tao man nasayod sa tanan. Di ba? So mao na nga ang nakita diha nga kinaiya ni Kristo dili ang iyang pagka-Dios kundi ang iya ng pagkatao. Ang iya ng pagkatao. Then adto ta sa katong sa daang kasabutan nga ang Dios daw nakita kay nakiglayo gali si Jacob sa Dios. Saan niya paglayo kung dili niya makita? Well, kung magbasa-basa mo og mga komentaryong Katoliko sa Biblia, ang interpretasyon sa Katoliko kanang gitawag na to authoritative, dili private ha. Ngano mo ingon tag authoritative? Kay ngano, ang ato go mga obispo, ang ilang ordinasyon gikan gyud sa mga apostol. Kay wa may laing pundok nga makahatag og ebidensya nga ang ordinasyon sa mga obispo niya masumpay gyud makunik gyud nato sa ordinasyon sa mga apostoles. No, kanang gitawag na tog succession of power, succession of authority through ordination o kanang gitawag na tog laying of hands. Sumo na nga ang Katoliko ra may makapamatuod nga na niya na ang iyang ordinasyon sa mga obispo ma-connect gyud, masumpay gyud sa mga apostoles. Therefore, ang interpretation sa atong mga obispo gitawag nag-authoritative. Dili siya private. Kay ang private mo man ang mupalit lag Biblia, dayon mo basa, dayon ug unsay nasabtan mo tudlo na dayon, mo ingon na dayon, mo claim na dayon nga propeta o sinugo ba. Pero private kay dili man authoritative. Kay ang authoritative ipaagi man gyud og ordination, pagpili. Yun sa ni Kristo pagpili o pag-authorize ang mga apostol. Diretso gyud, personal gyud nga gipili. Dahil ang mga apostol po, giyon sa manila pag-authorize ilang mga sumusunod. Mauna, pandong skamot na, gitawag na ito nag-ordination. Dahil ang simbahan ni Kristo Ligon man, magpadayon sa ito pa, walay putol, dili mabugto ng pag-authorize pinagi o pandong skamot. Nganong mo ingon man ta nga, ang Iglesia ni Kristo nga nagsugod niya itong 1914, dili na authoritative ilang interpretation. Ngano man? Kay although, gi-ordinahan pinagis pagpandong skamot ang ilang mga ministro, pero ang ilang founder, si Felix Manalo, wala may ordination. O wala man pandungis kamot nga ang pagpandong ang mga authority gikan sa mga apostol. Si Felix Manalo raman tong nag-claim nga sinugo na kuno siya. Humaniyag, basa-basa sa Biblia, sulod siyang kwarto. Dili man ingon ana ang pag-authorize nga igor ka mo basa ug unsay imong nasabtan mo patuon na dayon kang sinugo ka, dili. Kay ang mga apostoles kung mag-authorize sila pinaagi yung ordination pandong kamot. So ingon ana. So moingon ta nga ang authoritative interpretation naa sa kamot sa mga obispo nga Katoliko. Now ato raw niya nang i-expound og ayo sa uban natong mga tulumanon. Bisan dito sa atong tulumanon sa ito ganing ang kahayag sa pagtuong Katoliko matag Domingo gihapon alas 6 ngadto alas 7 sa buntag kaganina, di ba? Nagprogram man ta ganina ang kahayag sa pagtuong Katoliko alas 6 sa buntag ngadto alas 7 matag Domingo man na. Unang programa na sa DXDR matag Domingo alas 6 ngadto alas 7 sa buntag. Dayon kining lamdag sa kahitasan taga-adlaw ni alas 6:30 sa gabi ngadto alas 7 Lunes hangtod Sabado ug Domingo sama karon alas 2:30 ngadto alas 7. Pero ipahibalo nako daan ninyo nga kining daily program nato taga-adlaw nga programa taman ra ni karong Mayo. Okay, ang atong gisabutan ani sa atong sponsor ani taman ra man sa Mayo. No?
Kay dili man pud kapasalig ang atong sponsor nga hangtod sa hangtod na gyud kay mahal biya ning bayronon natong daily program, no? Ako lang isulti ninyo, no? Di lang ako isulti kay murag private na. Basta mahal ang bayronon anang daily program. So, pero kung dunay mo sponsor ani nga lain nga mo pasalig nga ipadayon awan lang mo diri sa istasyon. Istoryahan lang ko ninyo uban sa atong istasyon diri para ma-arrange na to. Basta ang nag-sponsor ani karon ang pledge tama ratas Mayo. So tama ratas Mayo mga tunga siguro nga bahin, no? Mahuman ang atong kining contract na to. O tama na siya, no? So mao na nga akong ipahibaludaan nga kining tulumanon na to lamdag sa kahitasan nga daily. Tama na ni siya sa tunga siguro dapit sa Mayo, no? Depende sa adjustment kay agi man pud sa mga brown out good mo nang dili ta ka exact good o kanus at muhuman ani nga atong kining final contract sa lamdag sa kahitasan. Pero katong tulumanon nato sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko padayon ra gihapon to, no? Alas 6 nga to alas 7 sa buntag matag Domingo. Okay. Now, balik ta sa atong gisgutan. Kadtong punto ba nga ang Dios di man ka makita kay wa man siya material nga bahin. Nya ngano man lagi si Jacob nakiglayog sa Dios nakita man lagi. Well, sa authoritative interpretation sa mga exegetes nga Katoliko, sa mga exegetes kanang tig-interpret sa Katoliko ba, no, nga mga scholar, paingon nga diha God's Biblia ang Dios bisag dili makita ang iyang kinaiya, pero tungod kay gamhanan siya, pwede na siya nga mo-assume na siya og makita nga porma. Tagaan mo na akong example. Tungod sa iyang kagamhanan, parang doon na ba'y guide ba? Parang doon na tay kanabang gitawag og representation. Pero ang kinaiya gyud sa Dios dili gyud na siya makita. Mo bitaw nga bawal ang paghimog kanang Dios o ribulto nga ilho nimong Dios kay ang Dios di man na makita. Dili man na siya binuhat og kamot. Pero tungod sa gahom sa Dios, pwede niya nga mopakita pero dili sa iyang kinaiya kundi in a form of a thing nga makita. Sama atong nakikistorya ang Dios katubang gihatag katong naging istorya ang Dios ni Moses nga ang nakita ni Moses katurang burning bush. Di ba? Ang nakita niya, burning bush niya, nakikistorya ang Diyos. Dito na dungog niya ang tingog sa Diyos. Pero dili yun ang Diyos kalayo. Dili. Ang katong kalayo dito nga, nitingog, nagistorya ang Diyos, nagrepresent lang to sa Diyos. Pero dili yun nga, ang Diyos mao tong kalayo. Ingon na. Now, ang ubang mga kining exegetes o kanang mga scholar aning Biblia ang Katoliko moingon nga ang Dios nakiglayog ni Jacob pero actually ang nakiglayog yun actualmente ni Jacob usa ka anghel. Giingon lang nga ang Dios bot pasabot katong anghel nagrepresent lang to sa Dios. Dili gyud kay Dios gyud nga okay nakiglayog ni Jacob. Di ba? Kung buot na unaon sa kanabang lain pong mga teologo moingon nga mapildig ha ang Dios. kung makiglayog, kung tinud-on gyud sa Dios makiglayog siya kung mapildig ka ang Dios kay dito gud gihulagway man gud nga daw nakadaog si Jacob sa iyang pagpakiglayog. Di ba? Dili pero ina na daghan kayong mga kanabang set of interpretation, no? Kadtong pag-ingon nga nakiglayog ang Dios o nakiglayog si Jacob sa Dios, dili to sabton nga ang kinaiya gyud sa Dios moingon ta nga dunay material nga bahin nga nakita, dili. Tungod lang to sa gahom sa Dios nga pwede siya mag-represent og usa ka butang. Ang ubang mga scholar moingon nga anghel to. Kaya ang anghel pod ang porma tao man pod, di ba? Ang porma man pod. Pero wala giingon dito nga giingon ana pag istorya nga litra por litra gyud nga ang Dios nga nagpakita o nagrepresent ingon nga anghel nga mao gyud toy nakiglayog, dili giingon ato gidiretso lang. Kay daghan manggong style sa kanang speech o kanang bang pagpadayag og pulong. Pero ang pagsabot
mag-ingat ta, bantay ta kay dili tanan litrahon dayon nato nga ingon na naon jud kay daghan kay klase sa pagsabot ani mga tudling sa Biblia. Para sa ana mayong maingon diha sa Biblia nga kamo ang kahayag. O di ba mga Kristiyano giingnan kahayag. Nya kung litrahon nato na nga maingon ta nga hala kalayo day ang mga Kristiyano dili uy tao ang mga Kristiyano. Di ba? Pero naay mga barsa nga kahayag. Oh, moto sabot iwag. Pero dili sabton nga ang kuan apoy o kalayo ng mga tao. Dili. Iyon ana. Kanang pag-ingon pod nga si Jacob nakiglayog sa Dios, ayaw sabtan na literal nga ang kinaiya sa Dios doon na bahing material nga makita. Dili. Oh, sabto na to na nga ang Dios bisag dili makita mahimo niyang mupakita sa usa ka porma o usa ka butang. Di ba? Wingon ana. Kay kung muingon ta nga ang kinaiya gud sa pagka-Dios makita naunsa man nato ana pag-reconcile anang unang Timoteo 1:17 nga ang Dios dili makita. Ang espiritu mao man na ang Dios espiritu 1:4:24. Oh, niya walay bahing material kay wa may unod ug bukog. Oh, ito pa di gid makita. Pero tungod sa gahom niya pwede siyang mupakita sa bisag unsang dagwaya. Ang Espiritu Santo manggali Dios pwede mo pakitag dagway nga ingon sa usa ka salampati. Hindi ba? Pero ang nature gyud sa spirit di na siya makita. Way bahing material. Hindi ba? Kay way bahing material di makita. Hindi ba? So, yun na lang tungod lang sa gahom sa Dios pwede siya mo pakita in a form of a thing. Bisag unsang butanga. Bisan pagalig mo pakita ang Dios ingon nga usa ka bato. Di ba? Kung iyang ibuot tungod sa iyang gahom. Ingon na ang pagtulon ng Katoliko. Then adto ta ana bang ito bang gisgutan ganina sa sangka nga gisgutan sa atong higalang Muslim nga si Pablo nagtudlo og supak sa katubang pagtulunan panahon ni Moises. Actually, dili man na sabton gyud nga si Pablo nagsupak sa pagtulunan ni Moses sa daang kasabutan. No? Dili kay si Pablo nagsunod ni Kristo unya si Kristo nagsunod gani sa balaod ni Moses. No? Kay wala mo anhi si Kristo sa pagguba sa balaod ni Moses. Kundi aron sa pagtuman anas Mateo 5:17. Pero kanagong pagtuman sa balaod duha man gud kaset ang balaod. Balaod nga nagsentro sa daang kasabutan ug balaod nga nagsentro sa bag-ong kasabutan. Atong usbona, duha ka set o hanay sa balaod. Balaod sa daang kasabutan o balaod nga gahulagway sa daang kasabutan ug ang balaod nga naghulagway sa bag-o. Daan og bag-o. Mao man ang Biblia, daan og bag-o. Di ba? Ang daang kasabutan kombinasyon na siya sa moral law o balaod sa Dios katong napulo kasugo o katong uban nga mga balaod nga mga juridical katong ubang mga balaod nga wala nay appeal sa divine law o moral law nga napulo kasugo. Sama anang tulumanon mahitungod sa kalanon. Sugo na part na sa daang kasabutan tulumanon mahitungod sa kalanon nga dunay giisip nga mahugaw, dunay po'y giisip nga dili mahugaw. Dayon appeal na pod sa daang kasabutan ng tuli. Dayon katong ilang pamayad-bayad og sala nga muihaw silang hayop. Apilas daang kasabutan. Dayon kining daang kasabutan dili man gud ni siya hangtod sa hangtod. Kay daan maning kasabutan. Ang daang kasabutan matud pa ni Pablo natapos na pag-abot ni Kristo, particularmente kadtong kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, kanang daang kasabutan tanan-tanan diha apil na ang moral law o kung sa ilang gi patunong tapos anang kanang moral law nila nga igpapahulay yan nang 7th day nga gipatunong nilang 7th day of the week na apil na kanang 7th day of the week Sabbath nya gipasabot na ni Pablo sa Colosas 2:14-17 nga ang daang kasabutan gitapos ni Kristo sa krus. Nya unsa man ang part sa daang kasabutan nga gitapos. Dili maapil ang moral law kung 10 commandments. Ang maapil kadturang outside nga mga balaod sa napulo kasugo sama ng tuli o kanang isa man tuli kanang katong pamayad-bayad nila sala nga moihaw silang hayop unsa pa
o katong mga stricto gali nila, apil na o katong mga piyesta nila sa daang kasabutan. Kay outside naman to. O gawas naman to sa napulo kasugo. So mao na nga ang Christianity dili na obligado sa pagsunod ato mga balaod panahon ni Moises nga gawas nas napulo kasugo kun divine law. Nya kanang tuli kay gawas naman as napulo kasugo. So apil na sa gitapos ni Kristo sa krus. So dili na obligado sa Christianity o New Covenant religion ang pagpatuli. Munang wala mo sayop si Juan, si Pablo, si ang gitudlo. Mo bitaw nga kung mo arita ni Kristo kay Christianity man ta, wa gid mabasa sa Biblia diri sa bag-ong kasabutan nga si Kristo nagtudlo nga apil gihapon ang tuli sa Christianity. Dayon kana pong pagtulunan nga ipadayon gihapon ng 7th day of the week Sabat. Wala na magtudlo si Kristo ana, although ilan ang gitahod sa bago pa ang simbahan kay labi na sa wa pa mamatay si Kristo, balik-balik yun siya pagrespeto anang igpapahulay sa mga Hudiyo kay binding pa man ang daang kasabutan nga ilang gipatunong og 7th day of the week ang Sabat. Binding pa man before sa kamatayon ni Kristo, mao nang si Kristo balik-balik yun, tagaan lang igpapahulay sa mga Hudiyo, muanha gyud sa templo. Pero wala na siya magtudlo nga sa akong New Covenant religion, ipadayon gihapon ni wala. Iya lang tong girespeto, tungod kay binding pamampod ang daang kasabutan sa wala pa siya mamatay. Muna nga, tanang balaod sa ni Moses, apil pa tong daang katong mga mga juridical law nila sa una kanang mga pista ganig, apil mo apil pud sa pista sa daang kasabutan nganuman. Kaysa wala pa mamatay si Kristo, binding pa ang daang kasabutan. Unya ang daang kasabutan composed of divine law o katong mga tulumanon mahitungod sa kalanon o unsa pa tong mga gipuno-puno nila dito. Gani kung iapil na to ng dugo, ila pagali nang giapil na sa Council of Jerusalem, ila nang girespeto, pero later on ato na ring ipadayon pod siguro sunod programa na to sa lamdag sa kahitasan kay wa naman tay oras. Tangin ninyo ang sumpay ani kay dili ni basta-basta mahuman lang natong 30 minutos ning pag-explain sa bag-ong kasabutan ug daang kasabutan. So wa naman tay igong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, diri sa Diocese of Dipolog, pinaagi sa atong halangdong obispo, dalahurong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban as mga kaparian. Kini ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod. Happy 36th anniversary Arimen Dipolog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon.